lagi. Agaw lagi ang bal bunga bata amo. Abot. Okay, what's up mga guys? Ana usab kami bag-ong video karon. Og sa mga request og shout out na mo diha, amo nang gihatagan og katumanan ang inyong mga request. Tiwasa lang tanaw ang among video kay anaa sa katapusang bahin ang among mga request ninyo. Salamat. Nang! Odom. Asas ting Berto. Upat naman kaadlaw. Si Berto sa sumaw ako muli. Asam to na to pagtaon ron nga abutan ko ani dire nga amo to dire. Ha? Tawag ko no? Pingbay. Lo. Oh! Asa ka napita, Ting? Nga naman. Gawas diha. Wata lang ko diha kay naam na ako sinyo na tiyang kalon na wata lang ko sa akong hunan. Wanahan ako ron. Unsa naman sa kay giapas ni mga pangumangko na nga upat naman ko kaadlaw dito sa wala mo kong uli nga to. Oh, gimingaw ni nako. Sige na lang ba ato urong sa diha ba ha? Lo. Kana mo yung sa ni sa buto na pud amo mo na pud yung tong kuyuan. Wala oy. Wala good. Kaya. Magpaog ng buang eh. Mahuway sa pati ay yak kapoy oy. Ikaw ano? Oh. Ala, sinilas niya eh. Liwas si endag boy. Wa ka di mao. Ate da utang mo plano to ano yun. Tanaw rin yung sinilas nga. Bayg laki. May tag managhana. Oy, kumusta? Mamo dito, grabe kaluyahan ko ng daro gid oy. Kana kajot lang kayo ha kay mupong ko sa ko kay manabako ko inom po tubig. Tubig teng at banambe na mo kay uhaw sa mi oy, layo adri oy. Gamay. Kay grabe uhaw man, grabe singuta gid oy. Kaya ta. Hindi na rada mo na taon sa kilan. Kana buhay lagi sa kong kajot kay kana ang luya kay basa kay kung sina oh. Upso sa itak anday ko ang kutudto kay mga on ta dire. Wata lang ko inyo diha. Dali dito kay Gutom kayo. dili ab langay-langay pa ka dito ha. Kutoy na bentiya na mo dire. Kung sa uno niya namo niya. Kini ubay man ko na ng hapas. Hudtong ko lang nagpuhang sa gingan ni. Inita pod eh. Agoy dinita. Hudtong ni padago nilang uban og di mahurot mala oy kay kung singa ni ron di ko ulit ng hapon kay ang damo surpuling ko uma. Kaya mustiwas ko magbungok ko babaw. Nya surpuhon sunod semana dihang mais. Pahot pula nida. Nya. Oke inita pero di ay unya na ni ay pabalik ulan ni kunan nila oy. Kini lang sa oy ay kabugno-bugno na muna na lang paan nila ro ugnos ato mga ko mabangab ti basig mga on punya to sa butong unya hindi ko manap. Ngan ngapas nito kalukoy di na kumbang puna sa taon eh. Ngapas man kana ang sa kani ang rintal medyo giningaw ko ta ni dugi upat na sa turong adlaw na kong ari po di ang singang. O di na saging. San gaya naman ana oy, panggutom ng maayo. Ini pero banyo ni pero sige na lang huyo po lang. Dugay ka. Kaon ko gutom kyo. Ay ko sa kutong tapos kanito ko atong butang na. O si isa ha. San gaya pod nimo ay. Layo-layo man sa kutong payagod. Okay. Sige na mapadayon na ni kaon. Palihog kog tabo na ng Namo guro kay Kondo sekreto ba? rito. Bato
Ay nagsaba to ni manang nimo kay dugi-dugi ra ko dire. Kita ro butang basig balik ng tabon. Ang sugo mi niya dire kay papanidaan ka. Ikaw ba bro magkagdi laki? So, anak gina kay ang karon ba gusto mo tag ana-ana. Ay ka na layot. Kanang ina-ana na siya na ayaw mo saba og usay makakita may makakita nako. Init pa ni. Adi pa ni magsaba og di lang may pangutangon. Hoy pa. Gutom na tayo gani. Hoy mo na po kay ni taon na oy. Kuy kay ni. Ini tadi. Hoy pa lang. Dili init Pasok nga. ko. Di Ini tadi. ang manis kayo di init. Awan na sa refrigerator di ay. Loto ndo rit. Sam, saginga po nimo ay hilaw. Wala hilog dito di ay. Ikaw gibuang gani liwat ni liwat nimo. Kao hilaw no. Ay wala dakang istorya ko kay gutom ko. Lami man sad. Oh, Sa amang ini. Ini kaliban to prusaha atong tao ni. Ug isa gani mga malibag saha gani. Paliwat na ko nimo kay gwapo mo. Oh, asan mo to saging dire? Haman ni saging niya. Sagkan pa to. Hulog ni mo. Wala oy. Usara kong nakaon nga. Tubong ko paglingin ako nahurot mo. Pasabihan ko hulog. Kadaghan na to di kaniya oh. Yate ano Haman po di ay. talaguan Saging dire ay. Wa oy. Pamatang mo kay gutom kayo. Wa to labot na kasluyo. Unsa man na? Oh ako ni. Sige ko kuha na ko diha kay mahurot ni ko. Mahurot ni ko. Binuang man ang imuha mo pagay pagkuan mo. Ayaw ay. Buak. Ya. Ay undangin na ninyo kay mabunging itlog sa tumuyuan. Og patay itlog na bungi lagi lagi. Ayaw binuang da. Ha? Ambis na ng saging kay gutom kayo imong ipanaguan ko ni mo puron. Oo, ta mo baro kini mo tay bron. Bala ka kay ko rin mauwaw. Be man sa apa lagi na Ambis na ng saging kay ako ni puron. Butang sa inyo. Oh, ibutang paro. Abe. Magwar ko. Oh. Wow. Pangwayas ni mga bata. Sige naman igabot speakers bugos ni labay. Igabot speakers bugos ni labay. Mati mga bright di kay ni mga batanon. May buhaton techniques tiguan. Antik nga teknik. Iniglabay hadaton ako. Ako do yung balik ko ng usa kay di pa kabugkos muna ang akong buhaton. Ya kana. Buang ka! Buang ka! Ay! Ako buang! Dimal ka. Ang ayaw naglawi ba bal mga bata mo. Abo ang mga animal mo basa sa mo. Run. Okay mga guys, anya na ang mga shoutout na to karon. Unya ako una ho pagpa-shoutout ang ato ang cameraman. Cameraman, pasok. Okay mga guys, sugdan ta pag shoutout kang Calix CV Dusdos, Paula Marie Katipay, the second og requested by Echil Dusdos. Shoutout usab kang Chloe Di Parini Carasa Pilit Yes. og sa iyang Paris Victor Pilit og sa tanang Pilit family. Shoutout usab kang Gisa Torres, Jerry Doot og sa Doot tanang Doot family. Shoutout usab kang Hubin Hipiga og sa iyang Paris kang Mergin Altabarino. Og shoutout sa Schoolboy Group kang Vincent Hipiga, Ian Agbalog, John Pilit, Jinro Paduga, Roy Puinliuna,
Daghang salamat. Shout out. Shout out usab kang James Mungas. Yes. Og shout out sa akong mga kaliwatan diha sa Daan Bantayan, sa akong mga uyuan kang Lito Pipito, kang Titing Pipito og sa iyang paris kang Yaya Ganing Pipito. Og sa akong mga kaiagawan, shout out kang Sara Pipito, Dilimar Argalon iyang paris, og kang Aljon Pipito, Rosalyn Pipito, og kang Chim Amoro Manyanita. Thank you. Okay. Ako muna ako pasalamat si Richard Dos sa opon sa imong paghatag og star ako dong. Salamat sa imong pagsuporta. Og mahal kay ti kagro ko dong. I love you sa ako ang imong pamilya. Thank you, Boss Chard. Wendelin Dos, Ruel Lutsi sa Mandawi, Noel Dos Tarokan, Elmer Tarokan, Ardit Bayuna, Andrix Remix Tarokan, Sheila Marie Tarokan, Gio Dos, Jelena Tarokan, Richard Alpitsi, Erjan Tagab. Requested by Nina Dos Tarokan. Pagukod di ay dapat usang habilin si Louis Oxford Tagab. Isa taon po na ko akong maghuwang na sa Lunas, Yoyo Pito, Amping Dabrad, o kaubas yung kapare si Esencia Ipiga, Angel Me, Ana Me, Catherine, Ristor Barrera, Lalay Dundun, Giovanni, requested by Chona Ipiga. Analindos Dos Orot sa Kabagdalan, Gomer Alolor Sisa, o Dindin Dos sa Hinutungan. Daghan kay salamat ninyo sa pagsuporta o katungtang nang nananaw sa among mga video. Daghan sa salamat ninyo. Sundan lang kanunay ninyo ang among mga video kay magbuhat pa mig ubang pang mga content para natong tanan ninyo. Thank you. Daghang salamat. Hoy, shout out na ninyo, oy.